Ang magtitiing nga iyang sinuhulan, mingon nga, hala, dako gikog sayo po ako katug-an nimo dayon. Sa dihang nga bilanggo mituay, maghubad og damgo dito. Praise God. Nga mao si nay maghubad og damgo dito, nga mao si Jose. Praise God. Mingos paraon mga igsoon. Lakaw. Adto Asya. Busa mga kaigsunan, adali-dali dayon mga igsoon. Ang magtitiing mga kaigsunan, Jose, paadtuon ka sa among hari, nga mao si Paraon, kay ipahubad niya ang iyang damgo. Asawa pa dito mga kaigsunan, wa pa maadto Jose. Nang himungot si Jose mga igsoon, pagguwapo dayon siya. Praise God. Unang kining pagpagguwapo mga igsoon, biblical biya gud. Sa wapa siya maadto dito, pagwapo siya mga igsuon, tingali taas na to kay siya bungot, kay ini nga panahon, kaniadto 17 pa iyang edad, pero ani nga panahon siya pagkabilanggo, 30 na iyang edad. Dugay gyud. Pero nindot ang kinabuhi sa una, kay tagas kay kinabuhi ang tawo mga kaigsunan. Karon mga igsuon, ni adto day susi dito, unsa may imong damgo? Mahal nga hari. Praise God, ana des Paraon, na ako'y damgo, ang akong damgo mao kini. Nga nakakita kog tambok kaing baka, unya pito ka bukdaplin sa suba. Unya may banos ang baka nga pito, nga puros wangkig, puros niwang ba. Unya napagid ko'y laing damgo, ang akong usang damgo mao ni, nga adunay uhay usa ka uhot nga mitura, og sa pagtura nini na kini uhay nga pito ka buok, og kining pito ka uhay baling tambuka, uya gisundan usab kini sa laing uhot nga nanura og uhay pito gihapon pero pilting niwanga. Ang imong damgo usaray kahulugan ana susi mga igsoon. Mao ni kahulugan sa imong damgo. Ang pito ka tuig bugana pito ka tuig. Ang pito ka baka pito ni ka tuig nga bugana kas pagkaon gipanalanginan kas Ginoo. Pero mo abot ang panahon nga mobanos ang pito ka tuig nga tinggutom. Praise God po sa amingos Paraon. Walay si bisan kinsa makatupong ining tawhana. Sa kaalam ni ining tawhana, tungod kay siya, diobnan man sa Dios. Kung obnan kas Ginoo, walay butang nga imposible diha kanimo mga kaigsunan. Karon mga igsuon, mingon si Paraon, sulod sa pito ka tuig, kinahanglang imong tighumon ang panalangin, parang inigbanos sa laing pito ka tuig tinggutom na, mamaligya kitag panalangin, kay ang yuta mulukop sa kagutom. Karon mga igsuon, dalion nato ni pagsulti mga kaigsunan, haleluya. Karon mga igsuon, pito ka tuig bugana, gipangtigom ni Jose mga kaigsunan. Praise God. Ang mga panalangin, pag abot nas laing pito ka tuig, gutom na. Agoy ang mga igsuon ni Jose, gibati nagkagutom dito sa Kanaan. Busa mingon si Jacob, na naglangan kamo, nag-unsa ba kamo, moadto kamo dito sa Egypto, kay ako nabalitaan nga dunay daghang pagkaon dito. May adto mga kaigsunan sa ilang pag-adto, ilang gikakita Jose dito. Praise God. Wa sila ka ila kang Jose, pero si Jose nakaila nila. Ipaisug-isugan ni Jose. Di ginoon mo tao sa mga tik-tik ginoon mo. Sa tik-tik mga igsoon kanang aswang. Praise God. Pero tik-tik ang gigamit sa Biblia mga igsoon. Dili taon mi mga tik-tik sir oy. Dili taon mi mga tik-tik. Anak ming Jacob, dusi mi ka managsuon. Oy si Benjamin amo rang gibili. Kay kanis Benjamin mo na kursusong igsuon ni Jose. Miingos Jose, kung tinuod mong tao, kini Simon ako ning gapuso. Og kinahanglan nga inyo siyang lukaton, og akong makit-an si Benjamin. Kay gituyo to niya mga igsuon, parang iyang makit-an ang iyang pursusong igsuon, nga mao si Benjamin. Karon mga kaigsuonan, praise God, gigapos das Simon dito mga igsuon. Palit sila pagkaon, lakto to yung pagka-istorya mga igsuon. Palit sila pagkaon mga kaigsuon, ug sa pagpalit nini, mingo susis iyang asinuhulan. Inigpalit nila pagkaon, hala papalita sila, ug ang ilang bayad ibalik sa ilang sako. Pas-anay sila sa ilang sako pauli sa Kanaan mga kaigsunan, ug sa ilang pagpauli dito sa Kanaan mga igsuon. Nahimo nga pag ukab pa nila sa ilang baluyo o sako man siguro na pag ukab to ara dito ilang halin ato ara dito ilang bayad mga igsuon. Praise God.
Mao'y hinungdan mga igsoon nga natinghala sila pag-ayo. Praise God, karon kay natinghala siya. Amahang Jacob, ang among igsoon nga si Simon, tuwa dito, praise God, gigkapo siya, og ang usa ka tawo, dili mo sugot, nga dili na mo dalon si Benjamin. Nasakog, gikuha pa ninyo susi, sunod si Benjamin na pod, moadto ako slubnganan, aron puno sa kagol. Praise God, hallelujah. Karon mga igsoon, niabot na pod nga nahutdan sila bugas. Miingo sakop, sige dalaan na lang ninyo. Karon pagdala mga kaigsuonan, hallelujah, nakita ni Jose ang iyang igsuon nga mao si Benjamin sa laktod nga pagkaistorya. Hallelujah, wa siya muhilak mga igsuon, kundi matod sa Biblia iyang gipugnan ang iyang luha gikan sa iyang mga mata, nga iyang nabalik pagkita ang iyang igsuon nga ang proseso diay sa Ginoo maayo sa atong kinabuhi. Bisan naakas kalisdanan, bisan natumba na kas imong pagpangalagad, pero ang gugma sa Ginoo na ay pamaagi ang Dios. Kay kung wa pa unta magkaingon-ingon ang kinabuhi ni Jose, patay unta sila gurot dito sa Kanaan, apan tungod sa pamaagi sa Ginoo nahimo kini mga kaigsuonan. Hallelujah, nahimo kini nga nabuhi siya tungod sa panalangin nga naangko ni Jose mga igsuon. Karon nag-celebrate si Jose, pero wa pa siya nagpabalo mga igsuon. Praise God. Wa pa siya nagpabalo nga siya mao'y igsuon. Nag-celebrate sila mga kaigsuonan. Sa ilang pag-celebrate nini mga igsuon, nangaon sila sa ilang pagpangaon. Natingala sila nga si Benjamin dako-dakoon magyupahat. Praise God. Uya ilahagag mayra ipakaon niya kinis Benjamin. Dako-dako gining sudan, dako-dako ginang luto mga igsuon, kay iya man dahil pursusong igsuon, natingala sila. Praise God, karon mga igsuon. Na mauli, nag-celebrate ratos Jose ato, nga wa kabalo iyang mga igsuon, pero nag-celebrate siya sa pagpasalamat sa Ginoo, kay iyang nakitaan ang iyang igsuon sa iyang kinabuhi mga kaigsuonan. Karon mga igsuon, pagpauli nila, ilang nakita mga kaigsunan, gibutangan ang sako ni Benjamin. Kay tagsagod sila sako o baluyot sa gibutangan mga igsuon. Gamit ni Jose ang gibutang dito. Karon pagbutang mga kaigsunan, giapas dayon. Praise God sa sulugong Jose. Naunsa ba nga mga tikasan mong dagko ang kabtangan o ang butang ni Jose inyong gidala? Nagitahon mga kaigsuon ni Jose. Wala uy, wala. Bay atong tanawon inyong sako. Kadidto sako ni Benjamin mga igsuon. Karon kay didto masako ni Benjamin sa laktod nga pagkaistorya sa pagkatinuod ang inyong igsuon mo'y nagkuha nining kabtangan ni Jose busa kinahanglan. Praise God. Nga dalon siya pabalik, dili siya makapauli dito. Kay gibuyan na biya to Simon. Praise God. Si Benjamin na po'y gitanggong. Pero pipila ka igsuon ni Jose mga igsuon wa gyud motugot. Giobnan gyud dito. Praise God. Pag-uban dito mga igsoon, kay dili sila gusto nga si Benjamin mao na po'y mapreso, mao na po'y maghapos dito. Praise God. Dito na mga kaigsunan. Pag-adto dito, wa na gyud kapugong si Jose. Mingon si Jose sa pagkatinuod, ako si Jose, nga inyong gilutos kaniadto, apan ayaw mo kabalaka, kay kabubuton sa Ginoo, kinintanan sa akong kinabuhi. Bisan na akong gisagubang ang problema, ang kabalaka sa akong kinabuhi, apan kabubuton ra diay sa Ginoo. Ngayon ani, mao na mga kaigsunan, nga diin sa atong pagpangalagad sa Ginoo, adunay mga butang nga wa nato gidahom nga maabot sa atong kinabuhi, pero nahatay Dios nga handam nga mosulbad sa atong mga problema. Aduna tay Dios nga handam mosulbad sa atong mga kabalaka. Karon mga igsuon, hinay-hinay pagluhod ang mga igsuon ni Jose. Sa dihang ng luhod kini mga kaigsuonan, nagbinhatag tihabaw mga igsuon. Hallelujah. Naghinulsol sila, pero mingon si Jose, ayaw ka mo kabalaka, kay kining tanan kabubuton sa Ginoo. Hallelujah. Obedience to God's will. Dinhi sulod atong tema mga igsuon. Adunay mga panahon nga malayo tas presensya sa Ginoo. Adunay panahon nga diin hapit na tamamatay sa kapigaduhon mga kaigsunan, pero dunay Dios na ay prosesos Dios. Bisan kaniadto mga igsoon adunay kagutom, bisan karon adunay kagutom, bisan karon adunay pandemic,
pagtuon sa Ginoo. Basta kay mutuka diya sa pangalan sa Ginoo, you can receive your healing. You can receive your blessings right now. Hallelujah, hallelujah. Invite the presence of God, mga kaigsunan. Invite ang presensya sa Diyos sa imong kinabuhi. Ginoo, daghang panahon nga wala na ko kataghamtam sa imong presensya. But now is the time nga imong i-invite ang presensya sa Ginoo. Adunay mga panahon, mga igsuon. Hallelujah. Usahay makaingon ta, ang akong kinabuhi wa na gyud. Ang akong kinabuhi daw halos gihikog na, daw halos wala na. Pero ayaw kabalaki, kadili lang puro kasakit ang imong giangkon. Humanian ang kasakit, dunay kalipay. Og motuo ko, mga kaigsunan, ngayon nagpauli na to, naatay kalipay, naatay kalipay, naatay kalipay, naatay kalipay sa mga pagdag, naatay kalipay sa mga pagsimba. Para na ako, mga igsoon, kalipay na ko ang paghimaya, ang pagsimba sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Magnindog ta, mga igsoon. Let's invite the presence of God, mga igsoon. Naayo sa kasuginlanon, mga igsoon, sa dili patamad to sa atong altar call, adunay usa ka single mom, mga kaigsunan. Tinuod ni siya, mga igsoon, true story ni. Praise God. Tungod kay wa lagi siya kwarta, mga igsuon, milangyaw siya. Wa siya mo pauli siyang ginikanan tungod kay naulaw siya. Nga naa siya anak nga walay amahan, mga kaigsunan. Milangyaw siya sa layong dapit. Praise God. Sa iyang paglangyaw dito sa layong dapit, mga igsuon, niabot ang panahon nga nakaila siya Dios. Iyang gibulong iyang anak. Praise God. Sa dihang iyang gibulong iyang anak, mga igsoon, sa iyang pagpauli, wala na iyang anak. Praise God. Pero naa siya nabalitaan, mga igsoon, nga pastor na ang iyang anak. Karon kay pastor naman nagdumala, nag-usang laing simbahan. Sa iyang pag-adto, wala na iyang anak. Pero nakaila na siya sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Nakaila na siya ang Ginoong Hesukristo nga mo'y personal niyang manduluwas. Praise God. Sa diha, mga kaigsunan, nga nakasimba siya usa kasimbahan nga wa gyud niya gidahom. Nanimba siya, mga igsuon. Og sa iyang pagsimba ni hatag siya testimony. Mingon siya, mao ni akong testimony kaniadto single mom ko. Kung tingali di man madawat sa akong mga ginikhanan ng akong pagka-single mom, nihadto ko sa layong dapit og nakaila ko sa Ginoo. Og nagbulong ko sa akong usa ka anak. Tiyabaw siya ba yung mga igsoon. At pastor sa maong simbahan, mitindog sa atubangan. Mingon siya, sumalas testimony sa atong igsoon, ingon ana usab ang akong kahimtang kaniadto. Nga ako gibiyahaan sa akong inahan, og tungod kay gibiyahaan ko sa akong inahan, mao hinungdan nga nagpastor na laman ko. Giduol siya siyang inahan. Ikaw ba ang akong anak? Ikaw ba ang akong anak? Sa kalipay nga ilang nabatunan sa ilang kinabuhi, nagdaig sila sa Ginoo. Kahit kunay paano ang Diyos sa ilang kinabuhi. Usahay, mga igsoon, murag mo ingon na ta, wa na gikoy paglaom, wa na gikoy pag-asa, daghan akong mga kasalanan. But now is the time, mga kaigsunan. Hallelujah, bisag di pa kamutuo nga na ay Diyos ining mga orasahan. More than 100% ako nagdoy nga adunay Diyos, adunay revival sa atong kinabuhi. Ingnan ko ikaw nga ang kabubuton sa Ginoo mo ay patumanas imong kinabuhi.
Kung layo ka man sa imong mga ginikanan, na akay labaw sa tanang ginikanan, mao ang Dios. Kung layo ka man sa imong amahan o inahan ining mga oras sa tungod kay mga trabahanti mo, iampo nga ang presensya sa Ginoo magabisita sa inyong panimalay.